ko, imo sa shot ako. Uy, salamat kay ko. Itang tao na pinibuangan eh. Pang! Nya, kuha na po na eh. Ah, langa oy! Bot! Human ako ha? Pang! Matay ng grada. Pre nga. Tikasan na po na yung masikulo ba? Pang! Ilang. Para mabubuga ni no. Sa. Pura magkakaroon ba sa kuha? Uy! Sa bagay noon. Nang, tinga lang na. Good shit. Ayay! Pring, imo ni Pring. Ah, matay binuang. Sige na lang kung inom man eh. Nuang kaon, pagpupulutan pa nagsay. Ay! Iyas pulutan eh. Kami milay mo, lutog mo. Matay, Pring. Dili mo ni kaon. Pulutan mo na. Saan taong kawi? Binuang mo ito ha nga. Sabtang taong higutom. Kapoy ka tanga dito ba? Tay, pa na ni. Karir naman pulutan. Shot sao? Sabtuhan mo, sige magyaw. Mina siya be. Katulo ba ko na mulutan, magyaw-yaw na ka. Iki ng tawanan eh. Tamis, murag lugos. Awa. Ang sige na po, kuberte. Bitaw ko. Hindi na rin ko bantay mo ko. Puro na kay problema ko. Shot sa siguro ko. Kaya ba nag-adlaw ba? Ato lang istorya ng problema nimo ko. Shot sa ko. Chat. Sige lang kagulukot. Okay. Oh, sus na, ang ginugumado kayo. Saan mo tawanan eh? Ay, time sa. Kanay akong problema ron, Pring. Dugay dyan ako niya akong gitradala, Pring. Pero karon nag-shot man ta. Ako lang ning open sa inyo ha. Ah, tama na sa ka. Ayay! So ako ane. Mo na. Sige. Matay, murag mamalin siguro tanay ko kay matay pa maggabi maglamok dire. Pang! Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Nya karon ko. I-open ako na sa inyo akong nanakit ko. Oh, sige ko anda may maminaw na ako unsa man ni ko Kay katong higayunag yun. Gusto ko mangutang og kwarta kay para pang gasolina sa akong motor. Asa man mo? Wala Pak! mo. ko. Sinsa di ba? Okay. Ato mga time emergency kay kuki. Nagkuan mo gud sa mama ko ni tawag ba kanan mo. Bot! Sabot mo gusto niyo anak ko. Kay dugay ra man ta nagkauban ng trabaho na to. Ay, Sabot sa inyo anak. salamat kay kuha ko. Salamat Oy, jud sa pagsabot ko. lima na. Uy. Uto gyud. Hey, Pring, kinumdum si kuha tong trada to, Pring. Atong di na, uto-uto man ako. Yawats. Awas out! Bullshit, maneko! Bullshit mga kabulikan. Ay, ingo! Trada ko. Ay sa kata. Ah! Tama na saan? Kira mga kaog pulutan ni ha. Unsa na may taon ka ay? Apo isa pamlimado po kayo. Kinsa man na?